Bukabat sa kapin 35 milyones ka pesos ang gibilin nga danyos sa nahitabong sunog sa usa ka cold storage facility sa usa ka kumpanya nga nahimutang sa Purok 1A, Barangay Bunawan, Davao City sa miagi nga Lunes. Base sa impormasyon gikan sa Bunawan Fire Station, dunay usa ka patayng lawas ang na-recover sa fire scene kagahapong adlaw sa gihimo nga retrieval operation sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection. Ang cadaver nga nakaplagan ay pailalom sa DNA test ug autopsy aron mailhan ang pagkatao sa biktima. Dugang sa report nga dunay usa ka Chinese national ang missing, apan dili pa makumpirma kung kini ba ang patayng lawas nga na-recover sulod sa storage facility. Tanang mga makina kagamitan og produkto sulod sa nasangpit nga pasilidad ang naugdaw sa kalayo. Nagituohang nagsumikad sa welding flux o mga tinagsip sa pagwelding nga nahulog sa foam sa maong warehouse ug paspas nga nikatag sa tibuok Gambalay. Luwas na usab ang usa ka gang lean empleyado sa maong kumpanya. Una niini, niabot sa 4th alarm ang sunog sa SLK Corporation. Lagi panagihan sa usa ka Mr. Kim Lin, usa ka kumpanya nga nag-export of frozen products sama sa tuna. Brigada Balita! Mga kabrigada, para sa mga latest na balita, huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Brigada News Philippines.